Mga puso, this morning mainiton gyud ang atong kabuntagon, sanglit ang atong makauban. Usa ka fire dancer. Nako, murag magpatudlo gyud ko karon unsaon pagbuga og kalayo. Bitaw mga kapuso, sobra 12 ka tuig na niya kining ginahimo nga nakahatod gyud og tabang sa iyang kinabuhi. Sa iron tana, kauban si Miguel Quijada. Hello Miguel, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka karong buntaga? Hello, good morning sir, good morning Jamie Kapuso. Salamat kayo sa inyong pag-invite sa kuha na inyo kong i-guest yung i-guest. Unang-una Miguel, ay hata mo padayon sa atong interview karong buntaga. Pwede ba kami magpasample sa imuhang fire dance aron mo init sab ang atong kabuntagon? Yes po sir. Pili ko mag-sample sa akong fire dance. Mga kapuso, karong buntaga, ipakita na ko ang talento sa fire dancing. Alright, grabe ba? Di yun basta-basta ang talento nga gipakita ni Miguel sa atua karong buntaga mga kapuso. Busa Gel, please tell us, paunsa ba nagsugod ning journey nimo as a fire dancer? Since 2009, nakita ko kalayo, then walang self-practice ako. Self-practice ako to basic ang i-practice, then nanami YouTube, tanaw ko, walang magsigir ako tanong sa YouTube unto gihanas na ko akong mga performance din ang mga gamit akong itong cluster sa una kay di pa kay ko kabalo tanawon sa mga gamit yung mga bugto pa then unto naka-realize ko na sada gid ang mga gamit sada pa rin perform sa sayaw sa kalayo. Then dagan ko na experience sa about sa sayaw o nanay lugar pero kaadel ko to. Gel, sa imong pagsulod ni ini nga industriya, unsa ba ang mga challenges nga imong naagian and how did you manage it? Naapod ba mga higayon kani adto nga nakahuna-huna ka nga undangon na nimo kini? Yes sir. Nice question. Akong wala ko kabalo sa ubatong abot kung sa COVID kay nga close ang mga resort, wala ko performance. Naningkamot ko sa pabolingon na akong kayahon ang mga bad sides na giabot sa kuha. So wala na ko gi-take down ang fire dance tungod muya akong gipangita og paningkamot sa pangwarta. Dili na kay fire dance akong gi-focus na time, gahimo kog mga hunter graph, souvenir, gatatu pug ginagmay og henna tattoo, temporary tattoo, then dagan ko ginahimo mga anklet, mga bracelet, mga handmade tanan, mga native product instrument. Sa imong fire dancing journey Miguel, unsa pud ba ang tabang nga nahatod niini sa imong kinabuhi? O gawas di ana, naapod ba kay kalipay nga nabatian sa paghimo niini? Yes sir, gaka-happy ko, lipay kay ko. Pag musiga naging kalayo na nako sa stage, na nako sa performance, happy kay ko. Kay mahatag nako ang the best ug malingaw na akong tao. Mo na akong kalipay gid. Mahatag nako ug ma-perform nako sakto ang sayo. O sakto na perform nako ang kalayo. We wish you all the best, good, Miguel, and siyempre, alang sa atong mga kapuso viewers, labi na sa mga gusto sab mo sulod sa industriya sa fire dancing, naaba kay mensahe alang kanila. Yes sir, gusto na ko sa kanang gusto mo sa fire dance, the best gid ikuan ninyo, safe ninyo inyong mga gamit, i-plaster ninyo sayaw, di lang kay basta-basta lang sayo-sayo mosulod gani, basta-basta mosulod ka, mahawa ra lang ka, ihatag nimo ang kung kanang gili mo gusto, ayaw ibasta-basta ang pagsayo sa kalayo kasi ang gila art of performing gina siya paghatag-ana. O dili ka pataas, dili mo dako imong ulo kanang gusto mo sulod, di mo dako, dapat humble lang ka unsay naa sa imong karon. O asa ka naabot, humble lang ka, ayaw ipakita kung nanaka na kasayo na ka, dako na ko di mo na ko nakita sa uban manggod. Or di humble kay talag sa gihatag sa Ginoo, ibalik lang na sa imo.
Dagang salamat Miguel sa imong oras nga gihatag diri sa At Home with GMA Regional TV. More power and keep on inspiring. Thank you. Thank you, sir. Oh, standby lang mga kapuso ha, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.